Maayo po po na sa mga damgo nga tagan uban. Pero higayon na una gastador o gastadora kung nagdamgo ka nga gastador ka sa among damgo dili nagkahulugan or naghatag og pasidaan nga magtigom kag maayo kay dunay moabot nga dakong hulaw ug kawadon nga pasidaan kinahanglang magdaginot imbis mo kaon ka og tag 150 agay 50 na sang kauna kay pasidaan dunay kaapiki sa kwarta. Sunod, gatas. Kung mainom ka og gatas imong maangkon ng kauswagan kaabunda sa imong abot kalipay sa pagpuyo o kalipay sa paghigugma. Pero kung gatas gani nagigan sa latang tayaon nagkahalagan sa panagbingkil sa nagkahigugmaay o away sa mga silingan. So pasidaan kini kung ang gatas niya mong giinom gikan sa lata nga tayaon mag-amping ka sa imong mga pulong nga buhian aron wala masakitan labi na mga silingan nga makadungog o ang hinungdan hinuon sa away. Sunod, gamit sa panday o kanang mga tools kung gamiton sa imong namgo nagkahulugan sa kauswagan og taas og panglantaw sa kinabuhi. Kung dili gamiton gani ang mga gamit sa panday nagkahulugan sa katapol meaning pasidaan nga kita kag mga gamit sa panday doble kayod ka kung magtinapulan ka sa imong trabaho posible nga matangtang man ka. So maunay pasidaan unya bation kag katapol sa imong trabaho. So mao niya pasidaan gyud huwag damgo gatan tayaon o gamit sa panday dili magtapol-tapol di mo pwede og sa katapol. Sunod, ginamos. Ang ginamos kung ano mo madamguhan kini nagkahulugan sa kawadon. So kawadon man so kinahanglan mo trabaho maayo overtime daghan hina-hinay sa gasto. Dili maayong panahon nga mo travel ka labi na labunon og laod o mo sakay pagino og eroplano. Dili maayong panahon sa pagpangulitaw. So katong mga ulitaw nga nagplano nga pero mga ulitaw nga nagplano nga mangulitaw pangulitawan ang iyang naibgan ayaw lang sa kay dili maayo kay ayran ka og kusmuran sa babae nga imong gihalaran. Kung nagnegosyo pud ka hinay ang dagan sa imong negosyo muna sa ginamos nga Ginoo Dios gipahinumduman ka sa imong katungdanan sa imong tinuhuan gidungog ang imong mga pag-ampo. Sunod, girdle. Kung magsulob ka sa girdle dunay mudan ni kanimo aron sa pagkig-abin kaniya. Kung hatagan ka og imong ilawaton magkadawat kag dakong pasidungog. Ang babae ulitawhan ang usa ka dalaga bisan og wala pay panghilamos. Sunod, gisyon. Bisag unsang klaseng gisyon. Gisyon nga sinina, gisyon nga brief, gisyon nga panty nga bra, habol ug bitanang klase sa gisyon kini nagkahulugan sa mga kakulian, problema, panag-away o pagbangi sa gugmang dili matindanon. Panagbangi o gugmang dili matindanon ang imong masugatan. Sunod, Gulyat or Gulayat or higante. Magdamgo ka higante o ni Gulayat ang nagkahulugan kini sa panagtigi tali sa managkaribal. Kung imong mabuntog ang higante nga si Gulayat ikaw ang mananaog sa batalya sa gugma. Kung ikaw ang budagan o mudagan nagkahulugan sa imong kapindihan o kapakyasan. Guma. Kung mainat ang guma sa imong damgo magbantay ka sa mga tao na mabudhion. Pero guma gani sa auto, sa truck o
uban pang mga sakyanan kining ligid ba guma. Magkahulugan sa imong pag-uswag, maayong timaan sa negosyo. Sunod guod kanang sobra sa pinuddan sa kawayan ini pamatas nimo kanang nasa ubos ng lisod kuhaon. Okay, guod. Kung pahigdaon lang imong kita sa damo nga pahigdaon lang, bation ka kahadlok sa pagbutyag sa imong gibati ngadto sa buot mong panguyaban. Pero kung ang mga guod gani patindogon ang ilubong sa yuta, makabaton kag kaisog sa pagpahungaw sa imong gibati. Sunod, gwapo o gwapa. Kung ambungan o gwapo o gwapa ang imong madambuhan, kung nakita ka gwapo o gwapa, kalipay ang imong maangkon o kadaugan sa pagigugma. Momento ang imong negosyo. Sunod, guba, bisan unsang klaseng guba. Guba nga truck, guba nga motor, guba nga balay, tanang klase nga guba. Kini nagkahulugan sa kawadon, likayan sa babae ang imuhang gihalayan. Likayan ka sa babae nga imong gipanguyaban. Ano pasabot ba sa magdamo ka guba sa isang klaseng guba. Sunod, gubat. Kung magdamo ka nga nagubat, kini nagkahulugan sa kasamok sa panimalay, panaglalis sa mga silingan, panagbangi sa maghigugmaay, kung dili mahilot, musangko sa panagbulag. Gukod. Ang dalaga nagugukod o mga tao dunay naibog kaniya sa tako. Kung usara katao ang nagukod kaniya, nagitawhan siya iyang suot na higala. Kung lalaki ang gukod sa babae, dunay dalaga nga na-crush kaniya, kaya nagbati siya now nga maurag bisag pa sa agta. Gunting. Pangabubho tali sa manag-uyab, asawa o bana. Dunay bayot nga maikog sa tao, matuna na iyab. Kung masamad ka sa gunting, awayon kag maayo sa imong hinigugma. Hugno usab ang negosyo. Kung kuy-kuy ang tinibang mag-uyon nimo, kaya sa imong opinion mo po iya. Kung nagdamo ka kuy-kuyo, pagbantay sa mga sip-sip o ulo-ulo. Ang usap na magbantay ang usa ka dalaga kay ulitawhan siya og palikero minyo og dunay kadlingka. So kana lang usa karong adlaw. Ug daghang salamat sa hadugang na subscribers ni sa size na kabuok. Daghang salamat kaninyong suporta sa ako ang YouTube channel nga Ladyo More. Katong nakauyon, palihog pod pag-share sa atong video. Aron daghang maka pahimulos sa atong pagbubat sa ilang mga damgo. Daghang salamat.